Hallelujah. Salamat sa maong awit nga nagklasik ka nako. Nga ningon si Ginoong Hesus, duol kamo gari ka nako. Kamo tanan nga gikapuyan sa kinabuhi o tagaan ko kamo og pahulay. Tungod kaya akong yugo magaan o maayo ako nga Dios o papahulayon ko kamo. Hallelujah. Sa pag-usapan, mayong hapon ganitong kanatong kanan. Nasab kami aron pagsangyaw kaninyo sa mga mensahe sa Ginoo. Ang mensahe sa Ginoo always gayon na siya nga good news. Wala gayoy bad news niya na ang pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan karon nga kahaponon. Ang atong topic mga igsoon karong kahaponon magahisgot ako tungod kay doon na ang Christmas, ang Pasko, ang adlaw di na tao gayon ang atong manunubos. Usa ra gyud ang manunubos sa kalibutan. Usa ra gyud ang atong manunubos mao ra gyud si Ginoong Hesukristo. Ako kining titulan mga igsoon, the reasons why Jesus Christ came here on earth. Ang mga rason nganong mianhi si Jesus Christ dinhi kalibutan. Tagaan ko kamo og tulo ka rason mga igsoon nganong mianhi si Jesucristo dinhi sa kalibutan. Ang Dios nga nagpuyo sa langit nagpakatao og nahimo gayon siyang tao. Busa makabalo siya og nakabalo siya sa imong gibati, sa imong kakapoy, sa imong kalipay tungod kay tao usab siya, Dios nga nagpakatao. Basahon nato mga igsoon ang atong text karong kahaponon. Mga rason nganong mianhi si Jesus Christ dining kalibutan. Ato makita diri sa Mateo chapter 1 verses 18 to 21. Ngayon diri, mao kini ang kaaging sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose o Joseph. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon tao nga matarong o dili buo nga pangulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Usa nagplano siya sa pagpakibulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus. Kay lumason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Mga igsoon, mao kini ang pinakaunang rason nganong miani si Jesus Christ ining kalibutan na. Ningon ang Biblia aron luwason niya, luwason ni Jesus ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. Mga igsoon, ang una gayon nga katawhan ni Jesus Christ mga igsoon, mao gayon ang mga Hudiyo o mga tao nga nagpuyo sa Israel. Apan i-extend sa Ginoo ang iyang grasya dili lang ang mga nation o mga Israel ang gianihaan ni Jesucristo aron luwason gikan sa ilang kasalanan, kundi apil na usab kita ng mga hintil, gitawag kita ng mga non-Jewish nga mga tao, mga hintil kita, o naapil kita sa plano sa Ginoo nga mao ang kaluwasan ang pagtubos kanato gikan sa kasalanan. Ngano man igsoon unsa man daay kining sala nga luwason man kita sa Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, ang sala mga igsoon, mo kana siya ang rason nganong ang tao nahimulag gikan sa Dios. Busa ang tao dunay kitang mga tao dunay kitay kahadlok nga mo duol sa Ginoo tungod kay kita makasasala ug ang Ginoo balaan.
mahadlok kita apan ang Dios na ay paagi mga igsoon nagdili na kita mahadlok nga moduol sa Ginoo tungod kana sa iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus Christ. Ang Biblia mga igsoon so di pasayno na kita sa Ginoo tungod sa gihimo ni Jesus Christ sa sala unsa man day kining salaan nga atong mga igsoon sala kini mga igsoon nga gitawag kini og inherited sin o sala nga pananundon nga atong nasunod kayo gikan kang Adam ug kang Eva tungod sa gihimo ni Adan ug ni Eva ang tao nahimulag sa Ginoo. Ang sala mooy nakapahimulag gayon sa tao gikan sa Ginoo. O unsa man ay ang bayad sa sala inani magidaay kadako kayo ang sala atubangan sa Ginoo. Yes, dako kayo mga igsoon ang sala atubangan sa Ginoo. Mao kini nagapa-separate o nakapamulag kang Adam nga pipino pa ang anak Diyos o si Adam mag-istorya sila naong sa naong apan sa pagbuhat ni Adam sa mga sala sa pagsumpak ni Adam sa sugo sa Ginoo nabuak ang ilang relasyon tungod sa sala o ang Biblia mga igsoon sa Romans chapter 6 verses 23 sa Roma kapitulo 6 versikulo 23 nagaingon diya ang Bible nga for the wages of sin is death but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. O kanang naisuon tungod kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Mga igsoon mianhi si Jesus Christ ug iya nang gibayaran ang atong sala kung sa gibayad ni Jesus Christ ang iyang kaugalingon, ang iyang kamatayon mismo, mao iyang gibayad sa Dios na mahal. Aron bukaton kita, si Adan o kita, gikan sa atong mga kasalanan. For, ingon ang Bible, for the wages of sin is death. Kamatayon ka ng naigsoon nga mo, adto ang tao sa impyerno. Apan, gibayaran ni Jesus Christ. Jesus Christ paid the sin that you and I cannot pay. Iyang gibayaran mga igsoon o siya lamang ngayon si Jesus Christ ang takos na mubayad sa sala mga igsoon o wala na ilain pa. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Ang iyang gibayaran ni Kristo ang kasalanan, ang bayad sa kasalanan o doon na sa pangapid dako kayo mga igsoon sa iyang kamatayon mga igsoon dunay ihatag niya ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Kristo. Praise the Lord. Dako kayo iyang gihimo mga igsoon iyang gibayaran ang atong sala nga mao ang kamatayon o paghatag pagyud siya o gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan kung mutuo lamang ikaw sa anak sa Dios nga si Jesus Christ. Makadawat kagyud mga igsoon o gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan nga ikamatay na nimo uban gyud ka sa Ginoo dili na gyud ka mamatay hangtod sa kahimturan magpuyo ka uban sa Ginoo nga malipayon kusgan og dili matigulang og hangtod mga igsoon buhi ikaw mo kana sa ang eternal life nga gasa sa Ginoo sa tuwa tungod kang Jesus Christ. Mga igsoon katsadan kaayo ang gasa kayo sa Dios nga mao ang eternal life through Christ Jesus. Hallelujah. Hapit ang Pasko, Christmas o kita gayud nangandoy nga makagawas unta taog mga pinaskuhan gikan sa atong mga kaila. No, patsada kayo, no, excited kayo ta nga hatagan ko ni Ninang o ni Ninong or somebody will give me a gift because this is Christmas or holiday season. Pagkaigsoon, sutihan mo ikaw sa kamaturan, ihatag sa Dios ang pinakadako kaayo nga pinaskuhan natong mga
tawo mao ang kinabuhi mulay katapusan nga pinaagi diha kang Jesus Christ. Dawata mga igsoon si Jesus Christ o susamara nga nakadawat ikaw sa pinakadako kaayo nga pinaskuhan mga igsoon. Ang eternal life mga igsoon o kinabuhi mulay katapusan labaw pa kana siya kaysa gold, labaw pa kana siya kaysa diamond, labaw pa na siya mga igsoon sa houses and flats. Usa pa na diya ang mga butang din ang kalibutan na. Kung ang tao, ikaw makaakon ka sa kinabuhi mulay katapusan mga igsoon, hayahay kaayo ka. Kapan kung dilipod ka mo to sa anak sa Diyos, kang Jesus Christ, ikaw usap ang pinakaluoy na tao sa tibuok kalibutan. Kung sa mga igsoon, ayaw sayangi ang dibuhat ni Jesus Christ dito sa cross sa Calvario. Dawata siya, pasalamati siya, kuingon ka nga, Lord Jesus, salamat sa imong gihimo dito sa cross sa Calvario. Bito ako kanimo, ug gihimo ko ikaw na akong Dios ug manluwas sa akong kasing-kasing. Og mga igsoon, diya mismo, ura mismo, na akay kinabuhi, walay katapusan. Bisag ikaw, buhi ka din ang kalibutan na nakay kinabuhi, walay katapusan. Pagkamalipayon nimo mga igsoon, susama ka na po, kanamo dili mga igsoon, malipayon kaayo kami, tungod kay naa kami paglao, kadunay kinabuhi, walay katapusan, nga among naangkon, tungod sa among pagtuo, sa bugtong anak sa Diyos, yung si Jesus Christ, si Jesus Cristo. May igsoon ang Biblia nag-ingon diya sa John 1:11-12 nga si Jesus Christ miadto sa iyang kaugalingong katawhan nga mao ang Israelita, mga Jewish people. Apan wala siya dawata, gi-reject siya dito. Ang Bible sa nag-ingon nga si bisan kinsa nga may midawat kaniya og mito sa iyang pangalan, sila gitagaan og rights katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wow! Pagkatsada ka nga igsoon, anak ka, anak ko sa Diyos. O ka na mga igsoon, ang titulo sa katao, ang pinakalabing halangdon, labing dungganon nga titulo sa tao, ang anak sa Diyos. Makaingon kita nga halangdon kayo, no? May mga honorables, mga executive directors, mga chief executive officers, mga halangdon kayo, tagaan na to sila of the best seats, the best table, kay mga VIP sila. Apan mga igsoon, mas labaw pa ang imong titulong mga igsoon. Pinagitawag mga igsoon nga, sons of God. Tungod kang Jesus Christ, sons of God. Gamay lang ng mga letter, nga S-O-N, son, anak sa Diyos, mga anak sa Diyos. Tungod kay isa naman yun, ang anak sa Ginoo, ang dako nga S-O-N, capital S-O-N, si Jesus Christ. Kita, mga igsoon, kung nata kang Jesus Christ, mga anak kita sa Diyos, mga anak nagbay lang nga S-O-N. Muna sa mga igsoon, ang labing halangdon, labing tungganon mga igsoon nga titulo sa usa ka tawo. Bisag nilang ka nga publiko. Yes, publika, akan kunduna kay Hesus Kristo sa imong kinabuhi. Gitawag ka mga igsoon, o anak sa Diyos. Lupigan pala nimo mga igsoon ang mga dako kayo na wala nakaila o wala niya kang Jesus Christ. Lupigan pa nimo sila kay naa kanimo ang bugtong anak sa Diyos. Pero pagkamatay niya sa Kalbaryo atong hinumduman karong Christmas ang iyang pagkatao. Buwan ka na siya ng pinakadamiwan ngayon nga si Jesus Christ to save us from sin and its consequences. Hallelujah! So tanan sa katungtanan sa mga pag-alpo nga gidawat na ninyo si Jesus Christ sa inyong kasing-kasing sa inyong una-una, wala kang gidawat sa reliyon, apan gidawat ninyo si Jesus Christ. Mga igsoon, parihan na ta, you are my brothers and you are my sisters already in Christ Jesus. Oh, dunay langit mga igsoon nga nagpaabot para sa imuha kung para sa ako. Pagkapansyada kayo mga igsoon nga balita, hindi alang kanimo sa imong pamilya o sa imong mga kaila o sa bisan kinsa nga tao nga nakaila kang Jesus Christ. Pinakapansyada kayo nga balita o imong maangkon mga igsoon. Hallelujah! Ang ikaduha mga igsoon nga rason
akong biyan si Jesus Christ din ang kalibutan na. Ato makita diri mga igsoon diya sa Juan. John 10:1. Jesus. Unsay giingon diri? Apan ang mingon si Jesus Christ. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Ingon si Jesus Christ, mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhi matagayaon. Ako gusto mga igsoon, ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhi matagayaon. Salamat sa Ginoo. O kana sa rason mga igsoon nga nang mianhi si Jesus Christ sa kalibutan na aron maghatag kanimo og kanako og kinabuhi matagayaon. Pagkabatsada kayo mga igsoon, kinabuhi nga matagayaon. Mingon si Jesus Christ, apan ang kawatan mianhi sa pagpangawat, to steal, to kill, pagpatay, at to destroy, o paglaglag sa tao. Unsa man day ang kawaton ni Satanas, o daw espiritu sa tao, unsa man iyang kawaton mga igsoon. Ang atong kwarta, dili importante sa iyang kwarta ni Satanas. Ang iyang kawaton mga igsoon, sultihan ko kamo sa kamatuoran. Ang iyang kawaton sa tuwa mga tao, mao ang pulong sa Ginoo nga naa sa imong kasing-kasing ug naa sa imong una-una. Iya kinanggawaton, iyang dili kanya patuon sa mga mensahe sa Ginoo. Buingon nay mo muhunghong sa imong utok ug sa imong dalunggan. Ayaw ko anak kay anak iyon na siya. Ayaw ko anak kay dili na tinuod. Ayaw ko anak padayon lang sa imong ginahimo. Ayaw ko anak. Muna siya mga igsoon, iyang kawaton ang pulong sa Ginoo. Si Satanas iyang kawaton ang pulong sa Ginoo sa imong hunang-huna o sa imong kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo nga akong diwali o kining Biblia mga igsoon. Iyang nang kawaton mga igsoon ni Satanas. Kay kung mahuman niya ug kawat ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing ug sa imong hunang-huna, pwede na siyang mupatay kunang giingon sa Bible, mupatay o pagalaglagon niya ang tao. Apan kung dili niya makuha ang pulong sa Ginoo nga nasa imong kasing-kasing o nasa imong hunang-huna, wala gayud siya mahimo kanimo mga igsoon. Ingon ni Jesus Christ, ako mianhi aron paghatag kanimo og kinabuhi madagayaon. Hallelujah. Kinabuhi nga mga madagayaon mga igsoon. Unsa man ang kinabuhi nga madagayaon nga gianhian ni Jesus Christ, nga gihatag ni Jesus Christ sa tuwa. Una sa tanan mga igsoon, muna sa kinabuhi nga malinaw ka sa imong hunahuna. Makatulog ka mga igsoon kada gabi ug sa tang oras nga gusto kang matulog wala kay trabaho mga igsoon. Malinaw ang imong hunahuna. Muna siyang kinabuhi nga madagayaon. Ang kinabuhi nga madagayaon mga igsoon, maligayon usab kana kayo nga kinabuhi. Taliwala sa mga problema tungod kay kita mga tao, ikalawaan man gyud ka og problema, naa man gyud tay problema. Apan mga igsoon, ang problema mga igsoon, dili mulumos kanimo. Dili makahatag kanimo og dako kayo nga kasulanan sa imong kasing-kasing. Ang problema mga igsoon, dili walay mahimo kanimo tungod kay nganuman gihatagan ka man si Jesucristo sa kinabuhi madagayaon nga mao ang kalipay sa imong kasing-kasing. Sama ka naman mga igsoon, doon na kami kalinaw, doon na kami kalipay sa among kasing-kasing. Muna nagwali kami ninyo because we are filled with joy. Our hearts are filled with joy. Our minds are filled with peace. That is why we came to you and speak to you the word of God mga igsoon. Kinabuhi nga madagayaon mga igsoon ang gianhian ni Jesucristo at ikaw makabaton og kinabuhi madagayaon. Malipayon malinaw nga kinabuhi o kinabuhi usab maliga igsoon nga healthy ka ang imong lawas mga igsoon, walay mga sakit-sakit sa imong lawas mga igsoon kung ikaw mituo nga si Jesus Christ mga anak sa Dios ug siya ang imong
doktor, siya ang imong physician, matod pa sa Isaiah 53. Madagayaon ang kinabuhi ang ihatag ni Jesus Christ kanimo ug sa kuha mga igsoon. Busa dawata gayud ka Jesus Christ. Ayaw gayud sa yangi mga igsoon. Kini mga adlaw, kini kapanahon mga igsoon. Samtang ang grasya sa Ginoo Afrika kanakang tanan sama sa arka ni Noe. Kasi sa ingon nga dali na mo sulod na mo sa arka. Kay moabot na ang dako kayo na baha. Apan nagkikatawan lang siya sa mga tao. Kay tanaw sa mga tao, wala may ulan. Init kayo ang panahon. Apan time came na may ulan mga igsoon. Oh, wala sila naluwas. Ito ang bugal-bugalan Manila, sinuwa. Sirado ang arka mga igsoon og sinuwa. Og iyang pamilya lamang muoy naluwas. Ang tanan, ayak na sila nagdebaton. Mingon sila, Noah, abri ang arka kay musulod kami. Apan ang arka, gisirad na mga igsoon sa Dios mismo. Mooy sirado sa arka. Mga igsoon, ang arka karon sa kaluwasan, mao si Jesus Christ. Abri mga igsoon ang arka, ang grasya sa Ginoo karon nga panahon na. Busa duula siya sulod sa arka nga mao si Jesus Christ. Duol kaniya mga igsoon. O kayaw paabuta kasirada na si Ginoo ang mao nga kaluwasan. Dawata siya og pahimusni kini mga igsoon. O kana mga igsoon, abundant life ang ihatag ni Jesus Christ. Purposeful life. Kinabuhi mga igsoon nga dunay tunong ang imong kinabuhi. Siguro sa ato dinay mo ingon nga mabuhi lang ko. Mabuhi kaon, trabaho kaon, ulit balay, trabaho kaon, di ka magigula ba? Mamatay ko. Mga igsoon, sobra pa niya na ang gihatag ni Jesus Christ. Doon na kay kinabuhi, walay katapusan. O ang imong kinabuhi mga igsoon, dunay purpose. Mapahimuslanon, mapaslanon mga igsoon ang imong kinabuhi kung ikaw naa sa Ginoo. Busa pagpalipayo, ituula kayo Jesus Christ mga igsoon. Purposeful ang imong kinabuhi. Healthy ang imong kinabuhi. O ang ikatuwa mga igsoon, o ang katapusan nako nga punto, nganong mianhi si Jesus Christ dinhining kalibutan na. Ingon na sa 1 John 3:8. Unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 8. Ang hinungdan sa bantanhi sa anak sa Diyos na mao si Jesus Christ, mao ang pagkuba sa mga buhat sa yawa. Hallelujah! Mao ka na ang gianihan ni Jesus Christ mga igsoon, aron pagkuba sa buhat sa yawa. O dito sa cross sa Kalbaryo mga igsoon, dito niya ipuntog ang buhat sa kaaway sa atong mga kinabuhi. Ingon ang Biblia mga igsoon nga iyang gibithrone kay si Satanas man mao'y hari ning kalibutan na tungod kay gihatag man ni Adan ang mao nga pwesto kang Satanas. So si Satanas na imo na karong hari ning kalibutan na apan sa kamatayon ni Jesus Christ mga igsoon, iyang gihawa, iyang gibithrone. Dili na si Satanas may hari ning kalibutan na, kung dili ang tinuod nga hari mao na si Jesus Christ. Tungod kay mingon ang 1 John 3:8, Jesus Christ came that He might destroy the works of the enemy. Salamat mga igsoon sa gibuhat ni Jesus Christ. Iyang gidestroy ang buhat sa kaaway sa imo o sa akong kinabuhi mga igsoon. Atong basahon mga igsoon ang usa diri ka babay nga nagsakit siya. O nga atong basahon ang hinungdan sa sakit mga igsoon mauyaw. Atong basahon diri sa Lucas 13 chapter 13 verses 10 paingon sa 13. Usan niya na kadlawng ipapahulay. Nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinagoga. Dito may babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod sa 18 katuig, 18 katuig. Nag-iko siya ug dili na makatuyhan.
sa pagkakita ni Jesus kaniya, mingon siya sa babae, na ayo na ikaw sa imong sakit. Iyang gihikap ang babae, ug diha na nakatuyhad ang babae, ug giday niya ang Dios. Iyang gihikap ang babae, ug diha na nakatuyhad ang babae, ug giday niya ang Dios. Ako usbon mga igsoon, usa niya nakadlaw ipapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinagoga. Dito may babae nga giyawaan, ug tungod niini nasakit siya sulod sa 18 katuig. Nagtiko po siya ug dili na makatuyhan. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, mingon siya sa babae na ayo na ikaw sa imong sakit. Iyang gihikap ang babae ug diha nakatuyhan ang babae ug giday niya ang Dios. Atong makita din mga igsoon nga dunay babae nga giyawaan. Ang nganong giyawaan ang babae tungod kay mulakaw siya mga igsoon, dili straight ang iyang lawas, kundi nagtiko siya. Dili siya makahangad sa langit, kundi ang iyang ulo, anak siya, nagbend, nagtiko siya sa 18 ka oras. Ang hunahuna sa tao mga igsoon nga natural lamang katong sakit o basig kanang sakit nga kanang transfer gikan sa iyang mga ginikanan. Sakit nga kanang ginherit o inheritance nga sakit mga igsoon mo kanay hunahuna sa tao. Apan giingon diri sa Biblia nga si Satanas mao ang hinungdan ngano ang katong tigulang nga babae. Ang babae dili tigulang babae, dili siya makatuyhan ug maayo kun dili magtiko lamang siya. Apan salamat sa Ginoo kay didto si Jesus Christ. Og sa 18 years nga ang babae nagsakit, nagtiko mga igsoon, giayo siya ni Jesus. Iyang giguba ang buhat ni Satanas kay si Jesus Christ. Mingon man sa Bible, He came to destroy the works of the devil. Espiritu mga igsoon may hinungdan nganong ang babae sa 18 years nagtiko siya, dili siya makatindog og insakto. For 18 years sa iyang kadugay kayo mga igsoon nga tuig sa iyang pag-antos. Apan sa usa ka adlaw lamang nakita ni Jesus ug naluoy siya sa maong babae. Ug ang maong babae mga igsoon sa pag gipahawa, gipalayas ni Jesus Christ ang yawa nga ingon ang Biblia nga giyawaan na babae. Ang babae mga igsoon nakatindog na siya og insakto. Ug nagpasalamat ang babae sa Jesus. Mga igsoon, basig dunay mga ngailhan ka ng mga tao nga dunay mga sakit-sakit sa lawas, dili na kini ang doktor mismo maingon na siya nga wala na kay mabuhat niini. Gitagalan na siya og pila lamang ka mga adlaw, semana o bulan. Mga igsoon, ang doktor limitado lamang ang ilang mahimo. Apan ang nabuhat ni Jesus Christ mga igsoon sa usa ka tawo nga dunay sakit sa iyang kalawasan mga igsoon, walay limit mga igsoon. Kay Jesus Christ is a miracle working God. Walay imposible mga igsoon. Bisa pag-unsa pa na nga mga cancer niya nga gibati sa usa ka tawo. Para sa mga doktor, wala na sila'y mahimo. Apan kung iduol ka na sa anak sa Dios nga ginganlan og Jesus Christ nga namatay dito sa cross sa Kalbaryo, naghatag sa iyang kinabuhi para nimo og sa kuha maison, wala gayo imposible. Mamaayo gayo ka ng tawhana. Tungod kay mingon ang Biblia sa Isaias, by Jesus stripes we are healed. Tungod sa mga labod, mga samad ni Jesucristo mga igsoon, ikaw ug ako nakabaton og kayuhan gikan sa atong mga sakit-sakit sa kalawasan. Mga igsoon, ayaw kayo tuguti ang kaway nga makuha sa mensahe nga imong natunggan karon. Tipigi kini sa imong kasing-kasing. Hinumdumi kini mga igsoon. Pagbasa kang Biblia, pag-ampo sa Biblia, aron ikaw matudluan gayon.
O as a summary mga igsoon sa tulong kabutang, ngano miani si Jesus Christ sa kalibutan. Una, gihatag niya ang kinabuhi aron kita makabaton og kaluwasan, kapasayloanan gikan sa atong mga sala. Ikaduha, miani si Jesus Christ aron paghatag kanimo og kanako og kinabuhing madagayaon. Ug ikatulo mga igsoon, miani si Jesus Christ aron sa pag-destroy, pagguba sa buhat ni Satanas nga maong pagguba sa tao, ang maong pag-destroy sa tao. Miani si Jesus Christ aron ikaw ug ako makabaton og maayong panglawas mga igsoon. Healthy body nga makatrabaho, lawas nga makapangita sa panginabuhi nga legal ug Dios nun. Kinabuhi nga makalipay sa Ginoo mga igsoon sa atong kinabuhi. Sa makausapa once again, advance happy Merry Christmas and a prosperous New Year. Matinuod ka na mga igsoon because of our Lord and Savior, the Son of the living God, Jesus Christ. Tanan, himaya ug dungog akong gibalik diya sa Ginoo sa pangalan ni Jesus Christ. May nga po, makausap pa mga kaigsuunan. Salamat Major Alan sa imong mensahe ni kapunon. O salamat kato mga kapatid nga pagpahinumdum ka na to nga din iyang gihatag ang information nga si Jesus ang anigid sa kalibutan sa tulo ka butang nga mao'y hinumdan nganong nagani siya nining kalibutan kusa nining kahaponon mga kapatid usa kini ka challenge ka na to nga ang atong kinabuhing lumalabay ni lamang dili kita permanente nining kalibutan. Sama ta ang atong kinabuhi sa aso. That's why kung naa ka sa imong journey, sa imong kinabuhi mga kapatid, ako kang gi-auhag, ako kang gihinumduman nga ang atong kinabuhi, lumalabay lamang. Kung wise ka nga tao, kung malamon ka nga tao, imong i-choose ang seguridad sa imong kinabuhi. Ang atong preacher, nagpadayag nga nag-ani si Kristo aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nganong naghatag siya og rason nga si Kristo kuno nag-ani sa kalibutan mga kapatid para nagaanta og kaluwasan. Tungod kay naa may problema nato nga bad news katong nga hinungdan nga tungod ni Kristo katong nga bad news ni Adan ug Eva nakasala sila ug ang tanang tao nakapanunod sa sala o nawalan sa maya sa Ginoo. Meaning tanantang nga may impierno. Apan salamat na lamang tungod kay nag-ani si Jesus Christ para katong salaa mapapas pinagi sa itong pagtuo pagsunod diya ni Ginoong Kristo. Salamat sa itong preacher na naghatag og pahinumdum kanato nga diin dunay manindot nga dalan nga nagpahinumdum kanato mga kapatid. Kung asa ka man naglingkod nagtindog nining kapunon siguro ang imong kaugmaon tungod kay ang atong kinabuhi lumalabay lamang nining kalibutan. Salamat sa atong igsoon Major Alan Anyas ko iyang gi-invest ang iyang panahon tungod alang sa mga tao na ma-secure ang ilang future para sila makabaton usab sa kalipay, kalinaw o kasiguruan silang kinabuhi. O gini kahaponon, may hapon sa tanan o walay lain pa na inyo kay igsoon. Ako si igsoon ubos na nag-alagad ko ninyo din sa tugon medyo oras na may hapon sa tanan Ginoo ng katalangin.